Kinsa ta mi diri? Ay, sir, good pring. Unsa man, pring? Kabalo ka to sa balita nga si Kuya William nanay sakyanan. Ha? Nakasakyanan siya nga wa man to'y duty-duty. Ah, mao na nakasakyanan, pre, no. Kay mao siguro na sweldo siya pagkasundalo. Nakuyawa din kay William, no. Tara gyud sa balita. Tara. Agde, pre, oh. Bali talagang, pre, no. Amisa ana, oy. Para good pring, oh. Gitrapo-trapuhan po yun, oh. Baya na yung pick up, oy. Pring, may tawag makaingon na anak no. Maningkamot lang gyud ta, pring. Suman, pring, malakas lang Kuya William pa yung para mo body-body na putanan niya. Sige, pring. Ya. Uy, George. Sige, dili mo tabang na ya. Tabang mo. Oh, dali. Dali, dali. Ya, tabang mo ya, be. Kuya William, ako trapo na, bi. So ikaw nga ako, pring. Jesus, maglalis ba gyud mo pangita mo trapo dito kang. Pangita trapo dito kang. Ako nila na yabi. Sige na, sige na, sige na. Uy, abi na trapo. Nung sabi mong bataan ni mangilog man, ako man ning trapo. Ano laki boss, ako na bahala ani. Ikaw pa, pring, pagpuyo po dapat ako may nakauna ani. Noon sa mga pring, kita man doon tinabangay ani. Sa mga pala nga. Oh, lagi na ba kay magpalabon ni kagana. Sa mukha ning doy ani mo siglalis bi kay unsa pala yung machismis ng mga silingan. Adoy, ang tulo naglalis ako do. Doon, ang hayang na. Ako'y tananawa lagi pa, sige maglalis-lalis ko tanawa. Kaya mo ko si Ukdin oh, pitig Ilugana kayo. Ah, ako gihapon nga otro mampugani ka. Ang bira mo na bi, kanang paglalis-lalis no may paggilaag lang na to. May bitaw kay William, may pagmanglaag ta. Bitaw Kuya William, total nakasakyanan bitaw ka og sweldo nimo pagkakirnil. Bitaw gani no, daghan pong kwarta ro nya saman pasita. Tara! Nya, malati ang tulo. Maamot mo gasolina. Aw, ikaw na bahala na, kuya, kay bako ang sweldo. Bitaw ya, gasto asa na imo ang kwarta di ay bag-o bitaw ka sweldo. O sige, ako sa panggasolina. Pero ito pagkaon. Boss, naunsa naman ka, kabalo naman ka sa atong lakaw nga. Di ba ako mabuhay ko Jollibee? Unsa na ko nga pinos akong kinaon. Wow, mga tambay pa mo, mga hilas pa yung mundo ha. Aw, ana yun na, boss, mga high class kay body man. Boss, sa may plano yun, boss, kay dagom-dagom na oh. Sige, pasita ron pero amat ang laag. Kanang mati ta, boss, mati, boss. Huh? Unsay mati nga? Siargao ta, boss, kay dahan kay apam dito. Bitaw no, siargao bitaw no, kay dagagapam. Dua-dua mo dito. Aw, dua-dua yun na, boss. Boss, kato kung dakong kargada, boss, kay kira mga high class ba? Sige, sige. Dua-dua mo, chicks. Ako ibala sa inyo ha. Let's go, boss. Boss, tara, boss, kay excited na kay ko ba? Sige, abante ta. Kinana susi diri sa sakyanan. Oh, eh mo sakay, sakay. Awa do do. Nag-drive-drive nga walay sakyanan. Boss, pag seatbelt, boss, kay siargao bitaw mga boss. Ako'y bahala ni. Ngunit mo na. Sus, akong bana ko,